Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ni anata sa Martes sulod sa Oktaba sa Paskos pagkabanhaw, ang panahon sa pagmaya kalipay. Unya ikaduha sa nato nga adlaw sa atong Triduum Mases para sa pagpreparar sa atong nobinaryo sa kapistahan nato din his parokya ni San Vicente Ferrer. Atong iampo ang tibuok kalibutan magpatalinghog sa maayong balita nga gisangyaw sa simbahan mahitungod sa kinabuhi ni Kristo ug sa kaluwasan nga iyang gitanyag kanatong tanan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga sige og tabang nato pinaagi aning pagpamalit og mga slots aron magmalampuson ang atong mga proyekto ug mga kalihukan, hatagan unta sa Ginoo sa panalipod, sa kabulahanan, sa ilang mga paningkamot. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, naghatag ikaw kanamo sa mga panabang sa Pasko, padayuna pagpalambo ang imong katawhan pinaagi sa mga hatag nga langitnon, aron tapos makabot namo ang hingpit nga kagawasan, magmaya unta kami diha sa langit nga maoy hinungdan sa among kalipay dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miingon si Pedro ngadto sa mga Hudeo, ang tanang mga tao sa Israel, kinahanglan masayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagadungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles, mga igsuon, unsa may among buhaton. Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo
kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atua sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangalyo po si Pedro kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang yuta puno sa kaayo sa matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug sa matarong sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Tanawa ang mamata sa Ginoo, gitanaw kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaong sa iyang kaluoy, aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon, ug pag-amping kanila bisan pa dunay gutom. Ang yuta puno sa kayo sa Ginoo. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo maania unta kanamo, nga nagalaom kanimo. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo nagatagog ka
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglikli sa lubnganan. Og nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti og naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa didto dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day nganong naghilak ka man, sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila man god nga gikuha ang akong Ginoo og wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuban niyag sulti niini, milingi siya og iyang nakita si Jesus nga nagbarog didto. Apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadto. Day nganong naghilak ka man, nangutana si Jesus kaniya, kinsa man ang imong gipangita. Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa miingon siya kaniya, kung ikaw maoy nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Og si Maria miatubang kang Jesus og miingon sa Hebreyo, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw akog hikapa kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto ahinoon ang akong mga igsuon og suginli sila nga moadto ako sa akong amahan og sa inyong amahan, sa akong Dios og sa inyong Dios. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug nga gisultihan siya ni Jesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nakakita na mo sa nabanhaw nga Ginoo? Kinsay nakakita ta sa kamot? Naay ni Isa o niya ni Tago. Unsa magnaong? Unsag naong? Wa mo kaklaro. Ang naong sa Ginoo mao ang kalipay, mao ang gugma, kalinaw, paglaom o katagbawan. So kanang makakita sa naong sa Ginoo nga nabanhaw, malipayon kay na, malinawon kay na niya. Mahimo pag na siyang malaumon o tagbaw kay siyang kinabuhi. Kanabang wala ka nang hahanapin pa. Kinsa may nakasinati ninyo aning upat nga akong gisgutan tas kamot. Congrats. Kay wa anay usa. Og nakasinati na mo ani, pasabot nakakita mo sa nabanhawng Ginoo. Pero wa gani bisag magsigi patagsimba, wa gid ta kasinati sa nabanhawng Ginoo. Bisan ang mga sundalo nga didto gid sila sa lubnganan, paggawas ni Kristo sa lubnganan, nakita gid nila, wa gyapon sila kasinati. Lahi man ang mo makakita ta, unya maka-experience. Na may daghang nakakita, apan dili makasinati. Kaya ko nang magsigita dihaghimo ang mga sugat, bisag unsa na itong buhaton, dagko kay gasto, manglupad pa ng mga anghel, ana. Pero hindi kahuman, wa gyud kasinati o Ginoo. Perti lang gyapon ka mabalakon, dali gyapon kay masuko, unya dali kay ma-discourage,
masinahon lang yapon kaayo, materialistic lang yapon kaayo. Ano? Sige, lingay mong tupad na di ka materialistic. Ang tana. Kinsa man ang mga materialistic, kanang daw kay iyang mga butang, agap kay anang kwarta, igihan kay iyang balay, magsigig pangandoy anang mga bag-ong mga butang, mga gadgets, nga bag-o, mao na sila yung mga materialistic. Di mo ingon di mo masoko og kawaton inyong butang. Di mo masoko og sunogon inyong balay. So good na. Bisan kay tingali gubon inyong balay, kanang bungkagon inyong jealousy, kay mosud ang kawatan, suko magitingali mo. Inyong sakyanan, badlis-badlisan anang tansan, labi na Land Cruiser, niya badlisan anang tansan, suko maging kinsay bagir yung animal na koksyon las bayad anida. Ingon anak taka materialistic, di ba? Mao na ang makasinati sa Ginoo, makumpleto gyud ang kinabuhi. Muna si Maria Magdalena, wa siya'y gipangandoy, naghilak siya nga nangita ni Jesus. Kanabitang maghilak na ta, kay doon na tayo gipangita, kinasing-kasing na nga pagpangita. Naidaghan na to, nangita Ginoo, pero dili ang Ginoo, mao'y mismo na tong gipangita. Unsa man, ang iyang milagro. Muadto ko dito, kay haron maayo ko sa akong sakit. Musimba ko, aron mulampos kog eskwela. Musimba ko aron makapasar ko sa board exams. Magnobina ko aron maminyo ko kay wa pa jud koy uyab 40 na. Magnobina ko aron mohunong nagsuyop ning akong anak nga 40 na yung adika. Musimba ko aning nobina ni San Vicente Ferrer aron maayo ko aning akong kanser, aron mulampos ni ang akong negosyo, aron mabayra ning akong mga utang. Di man na maoy pagpangita Ginoo. Ang atong gipangitaan ng mga kanaog mo na ito mga tumong ba, ang atong gipangita mga butang man nga hinimos Ginoo. Muna daghan kay mga tao nangita sa mga hinimos Ginoo, labi na gyud mga milagro, pero di gyud mangita Ginoo. Unsa may mahitabo kung ang Ginoo gi atong pangitaon, mao ni ang gisulti ni San Pedro diri sa unang pagbasa. Ingon siya, mga igsuon, luwasa ang inyong kaugalingon. Siya unsa may among buhaton, ang tagsa-tagsa kinahanglan maghinulsol. Tanawa, unsay unang gisulting San Pedro? Nya kadto si San Pedro ato magsulti sa iyang abilidad. Untoy grado, gikonsaran sila sa Espiritu Santo kay panahon man ni sa Pentecostes. Sa ato pa, ang Espiritu Santo mo'y nagsulti ani. Ang una gyung gihangyo aron makakita mo Ginoo, aron makakita mo kaluwasan paghinulsol. Ngilingay mong tupad. Inaunsa roy angay ni mong hinulsulan. Sige. Kay kita ra ba sige kunuhay og pangita Ginoo, musimba pagyud. Pero gapuyo-puyo lang yapon. Kadakong saan ang gapuyo-puyo. Nagkabit-kabit lang yapon. Nagsigi lang yapog tipon, babae og babae, lalaki og lalaki, magsigig sex. Magsigi lang yapog sariling sikap. Tanaw ang mga porn. Ana, sige lang yapog binungulay sa silingan. Unya musimba. Pag hinulsol ka, sige lang yapog away anang bana, tungod lang kay ang bana nangabit, di natinggan, di nakuyugan, buwagan. Unya musimba. Pag hinulsol na ka ng imong garbo, ana. Walang yapon nagiatras ang kaso.
sa iyang igsuon nga iyang gikiha tungod las utang nga wa mabayre, tungod lang anang usa ka punuang mangga nga giilog kuno gikan niya. Napo ka punuang lubi nga giilog kunuhay sa iyang igsuon kay gilahap pag butang ang utlanan yuta nya mura ra bag unsang utlananas yuta, timberland ra ba, hapit na lang magpatay tungod anang sangas mangga nga ning tabok nga tos pikas utlanan unya dili mo bahin sa bungas mangga. Oy, mga animal unya magsigig simba pag hinulsol. Sige, inya ang sa may sunod, pabunyag mo sa ngalan ni Jesus. Unsa man ang bunyag sa ngalan ni Jesus? Kanang bunyag, unsa man na? Sa pasabutan ng bunyag. Ha? Pa mo kibaw? Kinahanglan mahimot ang igsuon ni Kristo, mahimot ang anak sa Dios. Di ta magpakaanak sa yawa, magpakaanak tas Ginoo, haron ang atong batasan liwats Ginoo. Ang atong mga buhat liwats Ginoo, ang atong hunahuna sa Ginoo. Nanglitan magpakolor kas imong buhok, kinsa man ang hunahuna. No, naraman day na. So anak pakas tao. Mangiskis ka ng imong kilay nya imong badlisan, kinsa man ang hunahuna. Oh, tao gyapon. Imo nang papution ang imong brown nga naong, kinsa man ang hunahuna. Oh, nya ma-insecure dayon kag dili makuluran imong buhok, dili makiskisan imong kilay, di mabadlisan, mura na jud kag di na gyud mahigwaos, adi na ka mahimutang unsa man na, kinsa man ang una-una nga naghatag nimo karatol. Di ka anak sa Ginoo. So kani daing pagpabunyag dili ra ni sakramento, it is a change of heart, a change of mind. Kana bang mabanhaw ta ba? Mabanhaw tagikan sa atong pagkaulipon ni aning kalibutan. Ana, kanang pagsigi nimo paningil anang utang, kinsa man ang binuhatan, anak pa nas Ginoo o anak nas tao. Kanang makigubat gyud ka, makigubat gyud aron gyud matuban imong gusto, kinsa man ang buhat, anak nas Ginoo, anak sa tao. Hoy, pero kana yung magsigi jud kag palit og slat, sige jud kag palit og slat. Naalang kay kwartang gamay palit na yung slat, kinsa man ang buhat sa Ginoo. Ana. Kanang magsigi jud kag simba, sige kag simba. Ana, kinsa man ang buhat sa Ginoo. Kanang magsigi kag pasaylo, magsigi kag pasaylo, di gyud ka magdumot, kinsa man ang buhat sa Ginoo. Kanang di jud ka manugo, di jud ka manugo, magsige ra jud kag alagad, siging alagad, kinsa man ang buhat sa Ginoo. Kanang magsige kag higugma, siging higugma, di jud ka masuko, kinsa man ang buhat. Nyahay may inyong ganahan ana. Tuan na. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang yuta puno sa sumpay sa kaayo sa Ginoo. Ang yuta ba puno sa kaayo sa Ginoo, pero nganong purti mang gubuta ros kalibutan, nganong purti mang daghanang problema, ang uban na naghikog naman tungod kay wa mangitag Ginoo. Dili gusto nga ang Ginoo mo'y magpuyo sa ilang kinabuhi. Ang ilang gustong papuyon ang hinimos Ginoo, kwarta, dungog, good health, ana, mga kabtangan, mao'y atong gustong puyon. Sige yung sipit anang mga kwarta, pinangga kay natong kwartang mga alahas. Pero ang Bible, pulong sa Ginoo, wa na ginato maukab og unsang bersikuloha imong ganahan, pero kwarta ihap yun, check up pon gyud way nawa, makuhaan lang bisag 20 pesos pa ni kinsay nagkuha dis ko atong kawatan mo, pasanginlan pang mga anak, sige yung ihap. Ana, diha pa mi sa seminaryo, do na may professor nga ning istorya, pare ba ni istorya, nga naa kunoy obispong iyang nailhan pagkamatay
Kay katong iyang kwarto, wa gito'y makalimpyo ato, siya rin manglimpyo. Pagkamatay ko no, pag ukab sa kwarto, ang kwarta nga binandol, gibanig sa iyang katre, mo tinuod ba to? Yarab sa tong istorya. Sunan ka, obispo, gabanig o kwarta. Dito sa lahom sa iyang bed ba? Kada bang, kwarta niya, foam, higda din siya diha. Iya tong gihigdaan yun. Nabot og tinuod ba? O masad may paing, o masad may sultihikin sa ingan ato. Kaya sultihan pa may amo to, check upon. Kamo, dili mo tighigda, tupad sa inyong kwarta. Maunang wa mo'y kwarta. Oy, unsa man na ang kwarta ipanghatag na, ipanghatag mo ginay teknik aron ta mahimong malinaon, malipayon og tagbaw sa tong kinabuhi. Share everything. Ipaambit sa Dios nung pagpaambit. Sige tag nobina na karon divine mercy na sad. Naara ba tay divine mercy nga celebration dinhi sa atong simbahan kay pista man as divine mercy karong sunod Domingo. Magprosesyon ta. Maghimo tag selebrasyon alas 3 sa hapon ato dining pista kaning ato mga divine mercy group dinhi mo imo pasiugda ana. Pero ang kuyaw sige tag devotions divine mercy nya siging dumot siging linibakay wa gyud kaluoy nya ang gi-celebrate divine mercy. Nya kusog ing masuko na mga silingan nga mga manuyupay, mga silingan nga sugarol, mga silingan nga mga marites, masuko dayon. Nya ga devotions divine mercy. May pag imosmos ka dias now divine mercy. Divine mercy gani merciful gid ta. Nakaron San Vicente Ferrer atong unsa may kinaiyang San Vicente Ferrer nagpuyo subay sa pulong sa Ginoo. Wa gid sila ing gibuhat siging subay anang pulong sa Ginoo. Oy, ang ipangandoy hinon adto tang San Vicente Ferrer kay milagroso kay ning santusa. Milagro ra man gigipangita. Dayog pa ku palit-palit dayon ana mga ribultong San Vicente Ferrer kuptan debosyon ni gina nya hagki gina kada nimo dayong tuog nya ig mata hagki maayo jud kas imong tanang sakit. Na mauna na ron tuo na ta unya inighawak nimo masakit na hinuon ka imo na sang ilabay San Vicente Ferrer kay way kapuslanan mobalhin na sa kang San Roque na sa imong hagkan nya San Roque na man samad na masakit bitaw hinuon og kuan leprosy labay na sa nimo San Roque adto na sa kang San Isidro Labrador na napobre naman hinuon ka naliwat makang San Isidro musigin lagdaro alabay na sa nimo San Isidro asa naman sa ka adto na sa Cruz Berhes Rigla. Wa naman sa karigla. Joke. Mao na kay ang gipangita milagro man di man ang kinabuhis Ginoo nga gipuy-an sa atong santo nga gidebosyonan mo na karon dinhi ako ning gihimong balaod kamo mga mandated organization check upon ko ginang inyong attendance ba paundangon tamog di mo mutuman ani mura sa kog dili ako lang nang gisuggest na dinhis atong parokya karong sugod sa nobinaryo ni San Vicente Ferrer karong Huwebes ikaduha marong Triduum ugma di na ta mo kuan amo na itong opening salvo ugma ini ka Huwebes ang atong mga mandated organizations ug mga ministries gi-arrange na nako as pilgrims. Dili na katong pilgrims nga usa lang kaadlaw, siyam kaadlaw. Magbalik-balik ra gyud ka dihang tambong. Kay kun dili ta kasustenir og simba siyam kaadlaw sa ato mismong nobina kitang mga mandated organization, kitang nag-alaga dinhi sa atong parokya, unsaon nato pag-attract kanang mga tao nga wa ay simba-simba. Galisod man tag nobina siyam guna kaadlaw. Oy, manambong raman ng gisaron, mga lictors ron, tambong ta kay lictors ron. Nya ugma, isa ila naman sa na, Legion of Mary naman sa na ugma. Wala di kay apil ugma. Mga lay ministers naman na, wala di kay apil di ay, di ka parokyano. Sa di naman may pilgrim. Mga taphaw. Ngayon ha, timanin ang inyong schedule.
Nya congratulations sa muhago nga mosimba gyud siyam ka nobinaryo. Mao sa na mga chapels nga naman di gyud mo kaanhi dinhi kamo mga taga-tabla kay layo kay mustanan, di gyud mo kaanhi dinhi siyam ka adlaw. Di gyud pwede oy kaduol anang tabla lakaon, sugod mo atong misa diri alas 6, sugod mo lakaw dito alas 2 hapon. Abot mo dinhi oy. Nya mahuman atong misa mga alas 7 lakaw na sad mo wapay alas 10 to ana mo dito babong. Kana kung gusto jud kang mosimba. Pero di jud ka gusto musip nganong des una magsakay di mo kadto mosimba mo diri aring liluan kadto mga kamo mga tiwasonon. Oh. Kadtong inyo mga ginikanan sa una gikan dito sa tabla gikan pagani dito sa kana ganing mabini lakaw magani nga hipadong para mosimba. Karon na hinuon makasakay mo ng habal-habal, sakay mo ng mga sakyanan, di na hinuon mo kasimba, hilasa god ninyo god. Yap siging to tinambid tan-aw anang TV, tan-aw anang TV. To tinambid siging tulpok anang cellphone, siging tulpok anang cellphone. Naa day San Vicente diha. Aw naa tingali. Mao na sis Maria Magdalena mihago, mirisgo aron lang gyud makakitag Ginoo ug hupta niya ang Ginoo siyang kinabuhi. Wa siya magmain, wa siya moingon asang milagro ni Kristo, ningon siya asa si Kristo, asa ang akong Ginoo kay ako siyang kuhaon. Nangita gid siya siyang Ginoo, dili sa mga hinimos Ginoo. Mige, last na lang lingi sa imong tupad. Mga hinimo ra ba nas Ginoo? Lingi ing nasugod karon. Sige na, ing nasugod karon. Di na ko mangita nimo. Sugod karon, di na tika pangitaon. Ang akong pangitaon ang naghimo nimo. O, di ba? Kuota inyong pitaka, kuota. Tanawa inyong kwarta, nya sultihi inyong kwarta, nasugod karon, ipalit na tikag slot. Aron makaangkon ko Ginoo, gikapoy na ko kinupot nimo. Wa jud ka motubo. Sige lang kag kalkansi karon ihatag ti ka ngadtong padersiano ipalit ti kag slot. Tanawa di ba sunod adlaw wa na kay makaon pero daghan kay kag Ginoo. Sunod adlaw masakit na ka pero naa kay Ginoo. Oh, di ba? Nindog na ta. Mga igsuon, uban sa malipayon o mapasalamaton nga mga kasing-kasing, atong ipadangat ang atong mga pangaliya ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa atong triduong nga misa alang sa atong pagsaulog sa ikanapulog usa nga kapistahan sa atong parokya. Palihog mangluhod. Ikaduhang adlaw sa triduong, pagampo nga mahigugma sa isig kataw. Ginoo nga makagagahom sa tanan, Dios nga walay sinugdan ug katapusan. Kinsay maoy hinungdan nga si San Vicente Ferrer nga manlalaban kanako, nahigugma sa iyang mga isig kataw sa matuod gayud nga gugma nga tungod ug alang sa kaayuhan sa ilang mga kalag. Gigamit niya ang iyang lawas ug kinabuhi bisan sa mga peligrong kadautan. Nangamuyo ako kanimo Ginoo tungod sa mga pahanungdan niining matinumanon uyamot nga ulipon mo, nga mahigugma unta ako sa akong isig kataw sa dakong paghigugma nga tungod kanila ug sa kaayuhan sa ilang mga kalag. Nagaantos ako uban sa maayong kabubuton sa tanang kasakitan diha sa mapaubsanong paghigugma sa tanan nilang mga binuhatan tungod ug alang lamang sa Dios, aron makadangat ako sa tuyo ug tumong sa pagbuhat sa Ginoo kanako, nga mao ang pagdangat sa gingharian sa langit.
Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Sa syudad sa Banyes, nagpuyo ang usa ka tawo nga bungol kaayo, kay giagian ang mga dalunggan niya sa mabaho o yamot nga dugo. Wala magsilbi ang daghan ug mahal nga mga tambal nga gigamit niya, apan usa ka adlaw miadto siya sa gilubngan ni San Vicente ug sa takulahaw naayo siya. Sa hilom, mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining triduom. Palihog manindo. Sa matag pagampo atong itubag, sa pangamaan ni San Vicente Ferrer, Amahan, patalinghugi kami. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Amahan, patalinghugi kami. Nga ang simbahan, padayong magtudlo sa kang Kristong kamatuuran, ug makigasdang sa mga dautan sa atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, mupatunhay sa katarong, diha sa ilang pagahom, ug magmakugihon, magwagtang sa mga dautan, diha sa atong katilingban, sumala sa ilang gipanaad, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Amahan, patalinghugi kami. Nga kitang tanan nga nagkatigom dinhi, magpabiling magmatinud-anon sa atong mga panaad sa bunyag, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, mahimong gawasnon, gikan sa ilang lawasnon, ug espirituhanong balatian, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga matuuhong mihalina, makaambit sa mahimayaong kabanhawan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Amahan, patalinghugi kami. Tanan, labing gamhanan ug maluluyong Amahan, ikaw ang nagbuhat ug nagpalambo sa tanang kabuhatan, dawata kining among mga pangamuyo nga among ipadangat kanimo uban sa gugma ug pagtuo diha sa pangaman ni San Vicente Ferrer, among patron, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay makalampu ka nga tinuod, uman lalaban ka manamo. Kay makalampu ka nga tinuod, uman lalaban ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom.
Kami San Vicente sa Diyos higampo, kami nga kanimo na naglaom. Ang Birhen si San Juan Evangelista, sa wala pahani mataw ka, kanamunan siya misan, sa pagkatao mo nga bulahan, ug sa kalipay ginabanto, sa kalipay himahayang dako. Kami San Vicente sa Diyos higampo, kami nga kanimo na naglaom. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa imong banay, aron tinabangan sa imong panalipod, dili unta namo wadon ang mga gasa nga gihatag, kundili moabot unta kami nganha sa mga gasa nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining adlaw nga mahimayaon kanus-a si Kristo nga among sakripisyo sa Pasko, gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik gani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pag-uwi, dinhi sa'yo maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug masayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinuluwa, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Magampo kita, makagagahom nga Dios, patalinghogi kami ug andama aron mahimong takos sa kabulahanang tunhay ang mga kasing-kasing sa imong banay nga imong gihatagan sa hingpit nga grasya sa bunyag pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkods makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa
kalipay nga Dios nun. Kanang kalipay nga bisag wa kay kwarta malipayon gyapon. Nya unsa man na siya, ato gyung huptan ang Ginoo sulod sa atong kinabuhi, dili ang iyang mga milagro o mga gasa lamang ang iya gyung kinabuhi. So salamat sa ming hatag nato ron og alagad nining atong misa karon, nining ikaduhang triduom, nining alasay sa buntag nga misa. Ang atong mga pilgrims, Cofradia de San Vicente Ferrer Groups 1 to 5, ang atong singer si Brad Rene Montecalvo, atong salmista si Angela Mantuhak, mauna gini siya, atong lectors si Sister Virgie Pitogo o si Idna Barosa. Ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Salamat ninyong mga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Brad Bernardo o Brad Loloy o si Sister iyang Mrs. Raquel Jacobi and family. Masipang pakpak. Salamat kayo. So motoy akong announcement no nga kanang ato na ning praktison nga dili rata magnovena o ting pilgrims nato kausa, kinahanglan gyud nga hutdo nato ang siyam ka adlaw niya para nato mga mandated organizations maningkamot taniini niya kamo sa mga online parishioners paningkamot sad mo nga maka simba gyud mo diha sa atong online mass nga novena mass at least kada gyud adlaw haron nga makatukib sad mo sa siyam ka nobinahan sa atong kapistahan ni San Vicente Ferrer. Para sa atong mga chapels, labi na dito sa mga lagyo, kung gusto gyud ang inyong mga members nga mosimba kada adlaw, wa gyud nay problema. I-text lang dinhi sa atong opisina ug wa mo'y kasakyan, magpadara gyud tag mga sakyanan diha. Ug di madag sakyanan sa yuta, padatag helikopter. Di sa tingali makras pa lang mo, kita maamong. So bitaw tinabangay ta aron nga makasimba gid ta. Ang importante manggod nga ato gyung mahuptan ba ang kinabuhi sa Ginoo nya dinhi man na sa santos nga misa, dinhi man na sa atong paghiu sa pagsimba nato mahuptan. Nya haron aligri sad ta kay sama atong misa di Gallo, aligri man to kayo na magitay lugaw kada humag misa. Musuggest po ko karon pa ni nasod sa kungunahona basig si San Vicente Ferrer maoy nagbuot ani nga kada nato novena mass, main novena mass sa alas 6 sa hapon or gabi sugod karong Huwebes maglugaw ta no. Hindi mo ganahan. Oh, lugaw. Tagurha ka kaldero niya kay mo gasto manag pila na magasto nato nang usa ka kaldero. Ha? 3,000? 3,000? 3,000 kunong kada kaldero, so og duha 6,000 niya times 9 pila na. Oh, so mangayo lang ta og mga kinsay gusto ninyong mo sponsor. I-text lang diri sa opisina, ina mo sponsor kog usa ka bali nang inahanglan ta og 9 times 2 18 ka kaldero 18 ka tag 3,000 lugaw para ni San Vicente Ferrer nya katong mo sponsor maapil na mo sa kada hungit sa nikaos lugaw, maapil mo sa pagampo. Moto'y gidaghanon sa tao nga inyong gipakaon. Kanabang mo ingon, gigutom ko o inyo kong gipakaon. Di ba? O ikay ni sponsor na. Ang nakakaon, mga 200 ka tao. 200 ka tao imong gipakaon. Malangit, mga nikag-usara ka buok. Kana pa bang 200 imong gipakaon? 3,000 ra imong gasto. Langit na ka. So, pag text lang mo ha, first come, first serve.
18 raman ka buok, 18 ka 3,000 lugaw. Nya nagunahuna sa ko inig pista na to, magbaryo pista man ta diha. Nahinumdum ko atong last year, pag humangyog kaon, naay na nagmo nga mga barangay, kay nahurot ko no dahil ilang sudan, kay dito ni hurot og hugop ang mga tao. Yang uban sad, bukog dalay nahibilin mo to pagsuroy nako, gitunol-tunulan na lang ko ato mga kamuti, mga manok nga pikas na lang sad sa to pakuwang ba. No, karon mag sponsoring sa taog litson. Kana lang litson, baboy ba? Di ba? Nagkinahanglan tag 5 na ka barangay, 10 minos nagkinahanglan tag 12 ka litson. Kisay mo sponsor ninyo, gari mo diri magpagasto, kamilay mo palitson na namamisuki 15,000 kada litson. So 15 times 12, pilam na? Ay na lang ng times, basta 12 katag 15,000 para na inig baryo pista, inig Abril 13. Yang tanang mga kapilya, magdara na sila mga sudan, bisag unsa, mga kinilawng kapayas, mga kamuti, mga mangga, saging, mga tukogs buli, kay para toothpick di ay. Naman sa mga buli dito. Niya, basta unsa edad doon diha. Pero katong litson, mao gitoy atong main nga tabangan di man ta na makolesterol kay kausara man sa katuig. Og mosubra sa 12, mahimong 24, mahimong 50, kanindo ta na. Di ba? It takes lang yapon diri sa opisina, so good karon. Ako pa der, mo sponsor kog lugaw, mo sponsor kog litson. Ana ha? Zawan, okay man na? Wa man mo'y tingog. Sige lang, atong pabuton, kaya naamang yung mga tao sa nga generous. Huwag sa tamakinahang daghan. 12 raman ka sponsor sa litson. Niya, kuan, 18 ka sponsor sa lugaw nga tag 3,000. Litson, tag 15,000. Gusto pa magpakapinan. Special gyapon eh. Ansawan? Atong altar decorations. Bulak, mga bulak. Amo na nang gibudget. Katulo rata katulo rata no? Ikaupat ang pista. Mo ba to? Ikaupat ang pista. Sugod ugma, mag-decorate na tag sugod. Bali, katulo, ilis. Yang ikaupat ana para pista. Kining tulo, tag, pila to itong budget? 30,000 kada kaning tulo ka 30,000 niyang sa pista ato lang ng budgetan og mga 50,000 bulak dire. So tulo ka 30,000 usa ka 50 para na decorations. So sige, panguan na mo, pang-apply na mo, first come first serve. Upat o tulo katag 30,000 para sa buwak o sa ka 50 nya 12 ka 15,000 para sa litson, 18 ka 3,000 para sa lugaw kada nobina mas, main nobina mas. Nindota no, atong tanaw na abagid ako man nang i-announce din og naabagid mo sponsor ako lag lugaw ra gyud mahurot puro lugaw ato hikayon. Unya ang sunod, salamat sa namalit na tog slots, padayon mo palit, ugma na lang ko mo update sa actual yung amount kay i-appeal na to mga bangko, pero naapatay daghan nga slots available para sa SBF dag 500 pesos per slot para nis atong kumbinto, blessingana na raban na karumpit sa 12 niya ang ato sang special slot DCHS para ni sa atong Holy Week o Pista Celebrations na apay 18,130 ka slots nga available gikan tag 200 pesos per slot. Nasa 4,400 nga 22 slot challenge. Tag 4,400 pesos. Uy, naadetay kuan, increase na sad sa atong DSAP, hapit na ni nato i-close, inigabot anig 190 siguro. Tulo na lang ka slots ang nahibilin.
Niabot nag 187 ang atong disap kaning tag 500,000 pesos. Tulo na lay kuwang i-close na ni nato. Wala na i-disap ha. Close na. 190 koto brata. Atong pakpakan ang namalit na tog slots, malit og disap. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang atong misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atunay ko ng Ama, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon